Kat. Kasi gano'n, may isa na kasi sa Leo. Isa na siya sa tinuba sa third. May mga Pedrino. Oh. And ay, Ako kasi tanan mo. Pares gyud ko ni nabi. pero Pedrino, na makalito sa bahay. Ang dili sa sulod ko, tulo ama sila. Dua ra. Lima. Dua ra. Kung ina siya bagahe yun.